Hi guys! Nandito naman yung hot mama nga lagum og gigol nga taga Bukid for today's miniserye. Tuara. Tanawa na gimahimo mi diha og bod-bod nga langit sa ibabaw. Kay ngano man na diha sa babaw di ay kay kita kayo ang mga kasina mo diha nga perting inita. So kana is nag-design na mi amo na nang gipangtaptapan ng mga bulhang diha sa balay. Kana mga wala makuan ni ba para diha tanawa na bati kitag balay. Ginamahimo kung kamera duha sa kong partner. Syempre nanawag bing mga assistant. Syempre na mga assistant ako, mga gwapo kay na ako din na magigagaw di ko mga assistant ana. Unya ang ilang mama na is nasa kilid pud kay naghiwa og lamas. May team mi nagabuhat aning pagkakuan na design na. So gigama ni na mo pag-design pagabi no kay kung buntag na atrasaho na kay sa oras unya manimba pa mi ana unya na bukid na mo layo-layo man gid na siya unya mo una amuan lang gid ang gikunan og gabi kay ako pong itoy ana is natulog pod dili kay magsamok-samok to kay kabalo nam tumong lakaw kabalo na pod to siya mamungkag syempre ang nagbantay ato ako pong pag umangkon iha po tong ginaduyan unya saba kay mi diha good pero dili gina niya madunggan kay giduka naman gid to siya unya kana akong uyuan bago pa sad na siya naabot syempre kay na while nagkuan mi dira nagdesign mi diha akong uyuan pod ana amo na pod na siyang pagpanyapunon kay ngano man unsa na sa nang orasa kuy Ginoo ko unsa na ginaorasa mga alas 8 na intaw na kapin wa pa gid taon mi nahuman ana no kay lagi kay ginahan man gid ta magdesign bisag ang atong handa ginagmay ra gud pero kita ginahan man gid mga memories kana mga kuan ba nang atay ma-capture sa ato ang pag-birthday first birthday day na sa among baby girl nga si Leia Beatrice taas kinagnalan madukdukan man gid among kamot ani sa among ang anak gid kay nganong taas kinagnalan among gihatag ana niya unya kay kana ang giplano namo is amon lang gining anak paborutan is mga letters na lang niya sa iyahang ngalan dili na lang tong mga happy birthday so naagya pud mi words nga happy birthday o katang mura siya gitarpaulin unya kana akong partner is kugihan kaayo na siya anang design na unya ako mga pagumangkon magiagaw is kugihan na pud kay na sila magpaburot unya ako pagumangkon na is nitabang pud na siya atong pagputos atong tote bag ba lot bag ba kana butang ang mga candy nga ginagmay lang gud para sa mga bata nga malingaw mo aron ginakalipay sa mga bata nga ing ana og kita pud inahan malipay sa tanga malipay atong anak bisan pa magdili pato kabalo mo tayhop o kandila pagkahasula man gid ani magdesign tano kay ang mga kabungbungan nato nga nangabulhang diha ato man po na siyang tabon-tabunan og mga kurtina og unsa pa diha og kanang mga tilon para sa taw nindot tan-awon tan-awon na diha kung daghan mo magtrabaho is dali ra gid mahuman no unya kanang naay suggestion pod unsa hibot na unsa na siya nga na pa nindot by team good kay dili man sa na makaya na mo kamera duha sa kong partner ako'y magpaburot og siya kung kinsa may mukupot og kanang sa apatan mi mahuman ana oin taon oy unya nidagan na intaw nag alas 9 na wa pagitan minahuman no sa inyong pananaw na grabe ka busy na mo ingana ka busy unya kung dili po na namo siya hikayon ng gabi una di sad mi mahuman ikabuntag atrasaho na gid kayo tanawa na ni ron ako pong baby ani magapilapil kini bango na magini kay unsaon man tanan nga ako magpatutoy mo ko nakakuha man nataw na siyang gi-breastfeed no unya kanang gibutang man na siya sa duyan so magnihanlan na siya ginahan kay magpatutoy man ko ana so unya nagapilapil na siya gibutang lang na mo diha siya diha kay wala naman to siya mahilak mahilak man to siya maayo unya gikuha man sa siyang mimi unya gibutang na mo diha tanawa na nalingaw ra po na siya diha nalingaw siya ginahan man sa siya ng tanaw sa iyang mga design dira mga madi tanawa yun ang result niyo naman mga badi makaana gid mo wow this is it nice kayong design no mura sad mi og nagbayad sa mga designer niya amo ara na ang good kana mo ang kahago ra banindot kini atong kahago gid no walay bayad pero grabe atong effort okay tanawa na mga madi di ba na porma na intention na porma na kita siya design amon nang gikuan complete na nangan sa akong baby tanawa gibatangan po na og lights sa akong partner so nindot na kay na siya picture taking di ba mao ginakalipay sa mga mother nga nindot og design ang kuan sila mga anak so that's